Investigasyon sa City Internal Affairs Service sa Cagayan de Oro City Police batok sa pulis nga gitudlong mastermind sa pagpusil patay sa usa ka police asset ang gisugdan na. Gipaniguro sa SIAS nga mamahimong patas ang ilang investigasyon. Aniya ang akong report. Gibutyag karon sa City Internal Affairs Service sa Cagayan de Oro City Police nga nagsugod na ang ilang investigasyon batok sa suspect nga pulis nga gitudlong may pusil patay sa usa ka police asset sa barangay Kamamanaan niadtong milabayng adlaw. Sumala kang Police Lieutenant Colonel Henry Cayas, chief sa SIAS, nga nagsugod na sila pag-imbestiga sa kaso o pagkuha og ebidensya batok sa suspect. Nang atong buhaton ani sa atong ipatubag no, itong padala og sumo ng maong allegedly suspect no nga mihimo sa pagpamusil. After nga makatubag siya, atong schedulean og hearing dinhi sa atong opisina no. Dili siya magdalag abogado. Dugang sa SIAS, migawas nga negatibo sa paraffin test among suspect. Apan wala kini nagpasabot nga wala na kini nakapabuto og pusil. Busa doble ang ilang paningkamot karon aron makakuha pa og laing ebidensya nga makahatag og katin-awan sa kaso. Apan kung mapamatud-an nga nakapusil patay ang suspect, dako ang posibilidad nga mataktak kini sa serbisyo pagkapulis. Pag gigamit niya ang iyang armas, mag-serve na siya as aggravating circumstance no, tungod kay ang armas nga gi-issue dapat ato nang gamiton pagpanalipod sa katawhan. So kung mamatud-an nga iyang gigamit ang iyang armas, that will serve as an aggravating circumstance nga makapadako pa sa penalty. Gipaniguro sa SIAS nga patas ang ilang pagahimuong investigasyon sa kaso. Ang among opisina ng Internal Affairs Service considered as the police of the police o gitawagan itang watchdog of the PNP. So namoy maduulan. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez. 1 Mindanao